Good morning mga ka-partner. Kini si partner Edwin ang inyong real estate business partner. Ubanin na po ko ninyo sa atong topic karon kaning gitawag na steps how to submit brokerage listing. So ingani mga good partner, once na mo sa atong company, siyempre kung ganahan kag brokerage, ang imong buhaton mangita gyud kag listing. So either sa mga kaila nimo, connection man nimo, or even depende lang kung makita nimo nga mga property owner nga magpabaligya kuhaan na kay ano man listing na nimo once imo nang masabit diri sa opisina. So karon pag makakuha na ka ng listing, so mao ni imong dapat buhaton. So lima na siya ka lugar way, lima ka steps nga akong ihatag para makomply nimo ba dili mahago ang imong oras masika balik-balik kita mo sa property owner nga kulang na dokumento. So ang imong buhaton ani siya guide na ako ni sa inyo ha para makabalo mo unsaon pag kining pag-process ana para makasubmit mo listing. Kay I tell you, pag daghan kag listing nga masubmit diri, dakong chance nga mapilian ang imuhang property sa mga investor, mga buyer, automatic bisag dili ikaw ang makahalin, dunay imuha kita ana. Or towi ang tawagan na ato na i-discuss ang kanin sa commission about sa brokerage sa next nato nga vlog. Pero focus ang tasani para na may idea. Okay? So before that, mag-start, don't forget to subscribe and click the notification bell button para ma-update ka partner sa atong mga realty topics, tips kung saan nimo pagpag-grow, pagpalago sa imong negosyo. So, are you ready? So, intro sa introhan sa nato para legit. Alright. Alright, partner, balik ta. So, proceed ta. Steps how to submit brokerage listing. So, once na ka sa GemC Realty, unang-una yung buhaton, labi na sa itong mga business partner, gusto yun makahalin ni ani. Kay, I tell you, kaning brokerage, pinakadako siya na kitaan sa realty. Then, ang nakuha lang po brokerage is mabusisi, matrabaho, pero worth po siya. Ano man, dagko magkita ani. So, at least kali, guide sa imo ha, kung mangita kag listing, mang-listing ka ba? Magsuroy-suroy ba ka dira? Kung kisay imong gusto at tuon dito, ang pagpabalik yung property, so guide ni mo ni. Sige, are you interested to know this? So, let's start. Okay. So, example, nagsakay kag jeep, nakakita kag karatula na house and lot for sale. Naman may ngana din, may number, sa una inyo na agi-agian. Ako pa mo idea about sa realty. So karon nakabalo na ka kaya mga agent diri, especially mga agent nato diri sa atong company, labi na sa GemC Realty. Makakita ganing house and lot for sale nga number, mag-star din na ilang mata. Ngano para sa ilaha bulawan ang property. Okay? So depende na house and lot ba na, yuta ba na, beach lot ba na, building ba na, or sa farm lot. So daghan way nga pwede ka makakita og mga property listing. So ang imong buhaton na example, nakakita na ka ana, na number imong tawagan ang tag-iya. So dire din ka number 1. Sa number 1, i-negotiate sa nimo, negotiation. So tawagan imong tag-iya, example, yan eh, sir, good morning. So nakita na ako imong posting siya sa imong property. By the way sir, my name is Edwin Pulinar and I'm connected to GemC Realty. Mangutana lang ko sir, willing ba ka mamutabang ng market sa inyong property? Ayan ha, mananghid yun kay basidig di mo, ano ba na, di mo sugot, tama? So at least man lang, nanangid ka. So kadalasan, basta may number nga ipangutang anang karatula diha, okay yun na sila na baligya, that's why ibutang na yung number para mahalin, tama? So karon pag ingon siya nga, okay, no problem sir, baligya na ang property. So after ana, imo na yung pangutanon kay nakita sa realty, tingnan mo, sir, sa balagod man gud sir, Rizalo, okay, Real Estate Service Act. Basta realty gani ang baligya sa inyong property or broker or utang real estate agent, 5% yun ang komisyon. So 5% ha. Kung may ulit tag-iya 3%, igna na imuha na yung property sir, wala 3%. 5% yun na. So kadalasan mga property owner, may sila, no problem, 5% pa na, is okay yun na, nga basta realty baligya 5%. Okay, so okay na siya. So karon ikaw na mo, ikaduha. Ay mo na yung nga nga. Sir, okay sir, may problema 5% mi. Sir, kanus aman ta magkita sir. Ay mo na yung tanong. Nga naman, kay magpapirma ko sa imuha o authority to sell. So, ari ka number 2. Ask for authority to sell or ETS. So, karon ang atong ETS, duha din siya ka-klase mga ka-partners. Ay gitawag 5%, napo siya gitawag og markup. So, usually, kung ato yung masihan ng balawod, 5% yun na. Kaso lang, doon ay mga senaryo nga ang mga tag-iya property owner ningon nga, sir, dili na ra ba mi mo hatag 5% ani kay ngano giunsan na mo ang presyo, kamo na bahala og
markup mo na nga na authority to sell nga markup. So duha na. Asa mo mangayo ana? Pag mangayo mo form dinhi sa atong opisina. So mangayo mo ana para papirmahan ninyo sa seller side or sa atong tag-iya sa property. Ayaw ng verbal lang mo nga nagsabot kay the moment nga mahalin ng property nagdala kag buyer niya verbal lang mo nagsabot. Mingon din na siya nga huyo. Wa na kanya siya kaila sa imuha kay nga naman nahalin na ang property. Nga naman verbal naman mo. So, bot asalakto ni pag-istorya, kinahanglan niya, makapapirma kang authority to sell. Kaya mo na atong proteksyon. Kaya the moment na dito sila manghatag sakto, komisyon, na atay habol. Kaya naman tayo lisensya, atong company. So, authority to sell, mga mapapirma mo, ana ha. Dayon, ako ba itong mga property owner, allergy ba po ni ating authority to sell. So, kamo yung challenge nato ni nga mga hindi kinahanglan, makikita nga mo kuwan na ka na. Sales stock pa na ang kuwan mga hinti sales stock igno nimo nga kung allergy ka niya ng authority to sell na ko i-tip sa inyo ha igno nimo nga sir since okay man ka sir ibaligya nimo sa among realty ang imong kuan pagkabang ibaligyan niya sa among realty inyong property pwede bibi mangayo sa inyo ha og katungod katungod yung baligya ba mayroon sa may problema kasi pirmahan ni sir so ni pirma na rin sa authority to sell tama yan na lang so text man na siya ha ayaw lang i-highlight yun ang authority to sell ano lang sir may ka ng katungod na rights ba nga katungod yung baligya sa property pero authority to sell ko ang mudsakan strategy lang na siya so pag ingon siya na 5% lang yung ihatag ang imong papirma na authority to sell 5% pag ingon siya na net na ni sa among presyo markup okay nasundan so, after ana, siyempre, makita man mo dayon kay hindi mo ka magpapirma, may ka sa opisina. Kita mo, asang adlaw na, makita mo, dito silang property ba, makita mo silang balay. So, ang imong next buhaton na after nakapapirma na sa authority to sell, ignorin mo, sir, since kay kita gaano nimo ni katungod ng mabaligyan yung property, pwede ba mi mangayo sa imuha o xerox sa mga documents. So, xerox of docs. Kasama niya sa mga sagaran niya, atong iandam. Xerox sa iyang title. Dapat may title eh, di sa tumaligyan na yung title. Ikaduha, tax deck. Kaya mag-uuyo ko yung title of tax deck. Ikatulo, yan, maayo po kaning sketch plan. Ha? Or kung yuta na sa naman ay mapa, sketch plan, or kaning gitawag og technical description sa property. Maayo ka, Xerox lang sa. Kaya mo na itong partial na ipakita dito sa buyer. Kung mag-inquire ng buyer ka rin, makita na, paper sa niso. At least Xerox na tayo mapakita. So mga mga nila na Xerox sa dito na din, naihatag ulit Xerox ang naihatag. Mga mo kay ino na hindi mo nga payo mangguna mo na sa among company sir kay I tell you sir pag isulod mo na imong property diri sa among realty, there are 700 agents sa among realty mo na magtabang og baligya sa imong property siya og dili na mahalin og dali. So para dili ni matrespassing na ang authority si mo ha. Di maayo ni aning docs kay mo na yung partial na may pakita sa buyer. Unya na yung original ini na buyer yun, bayad na. So ana, mga yung mag-Xerox ha, steps number 3. Tax deck, title, sketch plan sa property. So pag makuha na nimo na, ali din ka number 4. Sa number 4. Picturean din nimo ang property. Sir, pwede ba nako picturean? Kung balay na, sige picturean mo pila ka po kwarto, CR, sala, kitchen, no, iyang kuan diha, area nga mga kuan diha. Pwede nimo makuha og picture pa sa nimo. Kung yuta na siya, siyempre picturean nimo ang kuan, yuta. Kuha nimo og Google Map. So, kung gusto ka makabalo sa atong kuan ako'y vlog kani nga vlog o kani. Tanawan ninyo na dito akong kanang unsay mga way nga makakuha mo ana na in-exciter ba, mga tips gyapon ha. Tanaw mo dito. So, picturean nimo dayon kuha mo dai nimo details. Kung balay na siya pila ang floor area, pila ka buok ang bedrooms, ana or pila ka square meter ang lote, unsa man na siya, doon ba na siya highway. Ana mo na siya mga details sa property mong isulat daan ha, i-take note nimo. Picture plus details sa property. Dayon, pag makuha na ninyo na siya tanan, title, tax deck, sketch plan, picture details sa property. It's time to submit in our office. Ano din ka number 5? Submit nimo. Pangitaon nimo si Ma'am Cora Song Colinar, akong wife. So isubmit nimo together the ETS. Original mag-Xerox lang kadaan ani pero nakay-kopya pero ang original imong ipasa din sa opisina. Ani title, tax deck, sketch plan, picture sa property, mga details kay buhaton nato na og pang-posting. Ibutang din nato na sa atong groups. So atong groups mo ni siya kaniyo GemC Realty Brokerage Listing. So diyan nato na ibutang tanan
para kuha na siya, kopyahon sa atong mga agents, atong mga ka-partners diri kay copy paste ra man ta. Para dali ra makuha na sa matadtad mo matadtad. Kanang makuha dito mahatag sa uban para daghan makakita sa property. Ana ha, butangan ni nato na diri listing nimo. So kung ay magitapuhon nga mga kuan, agent na kasi tagyan yung listing, ikaw din tawagan kay ano, ikaw may naka-authority to sell ana, ikay mo kuyog dito sa buyer lo kan, na sila buyer. Example, dili ikaw tagya sa buyer, sa agent lain. Uyog ka ni muna kay nakay authority to sell ana. So mag-guide ka na. Pag mahalin na, two-way ang commission ha. Buyer side, seller side. Ikaw may naka-ETS, seller side ka. Siya may nakapahalin, nga hinti na to, buyer side. Tuma mo, depende kung pilay commission ninyo. So ana ha. So hope nga, ano siya partner, guide natin siya, para dili na mo mabalik-balik si pangutana. O guide ni, so balik-balikan din itanaw ang video para na mo idea. Okay lang ba? Approve ba tayo na? So, example, napakay gusto nga mahibawan, napakay kalibugan, no, mag-comment ka sa ubos para matabangan di ka, mag-guide di ka, para makahalin ka sa imong first million commission diri sa GemC Realty. Okay ba? So, hope nga nakuha ko idea na naminalis karon sa akong pagkuha na, pag-submit ana sa broker's listing para dili ka magbalik-balik, di ka mahago, para di ka maggasto sa imong gasto din kayo ng pagkuhan, nangita listing kayo, magbibiyahe mo, biyasan mo. Kung naghanti mo yung ahinti dire, kung take pa kayo pagsugod, pagkapila ka buwan, ito na, pero natinagaan ng listing. Yan na lang, pugi-pugi lang partner, kaya mabot ilang time na baka na natin pag-angko ha. Always remember, sa kada buhat nato, nagalakaw nato. Ato yung i-recognize first ang Ginoo kay siya may pinaka-pan, wala taani kung wala siya. So pasalamatan nato ang opportunity nga nata sa realty kay gani siya dinagko. Munang gigo na mo always na if you want to earn million, learn how to sell million. Tips guide dapat may bawan ninyo para tuloy-tuloy tayo diri mga partner. Okay? So, hope nga doon ang nakuha nga. Until my next video, this is Partner Midwin. Always remember that God is good all the time and all the time God is good. 1 million is possible. Bye!